Sa laing balita, pamilya sa Mahoyang nga napalgang patay dito sa Balod, San Fernando nangayo hustisya sa niluog nga pagpatay sa biktima. Gihimo karon sa tulis ang sa biktima base sa gipaskin sa patayng lawas dinhi. Si Chona Carion sa report. Wa magtuo si Antonia Vosotros, ang inahan ni Jimmy Vosotros, nga grabe kalinuog ang pagpatay sa iyang ikaupat nga anak. Ang 48 anyos nga si Jimmy napalgang patay nga giputos og trash bag usa buli-buri og packaging tape. Katapusang nagkita ang inahan ug ang biktima sa miagi pang buwan sa dihang gibisita siya sa ilang panimay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Jimmy nagpuyo na sa sitio Ponce Tejero dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Sa Facebook na lang nila nakit-an nga patay na di ay siya. Hugot nga gimakak sa inahan o igsuon nga tulisan ang biktima tungod sa paskin nga nagpahibaw nga usa ka tulisan kini. Nabilanggo na hinuon si Jimmy kaniadto human ilang bigit sa giniling drogas. Mao lagi. Tasig lang kay pag-ingon pagigin nga dili pagid milisod ay ako gin kuno ang kuana na pero pertin ginamong lisura. Sus dili in taon akong anak ko bisag lisod mino di na nalami mga awat to Ang kuanang ginanang mata nga natin drugas gyud. Ang imposible na nagtuon tingay ko di ba ka drugas ka noon. Mo ginang akong nauna kay musuyo man to. Hinuundaan ng miingon si Chief Superintendent Patrocinio Comendador nga gimaumao lang ang paskin aron paglipat sa investigasyon sa kapulisan. Padayon pa usab ang kapulisan pag-imbestigar sa motibo sa krimen. Dili na mga vigilantes dahil na siya sa kahis panahon pa. Gihaya karon ang patayng lawas ni Jimmy sa ilang panimay sa sitio Iring, Basak sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Chona Carion, Balitang Bisdak.